Usa ka babaeng negosyante ang gipusil patay sulod sa gimaneho niini nga sakyanan sa Davao City. Pagkalambigit niini sa usa ka investment scheme, ginatan-aw sa kapulisan nga hinungdan sa pagpatay. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Wa na makaabot pa sa Mother's Day kining usa ka inahan og negosyante dihang gipusil patay sa tulo ka wa pa mailhang individual sulod sa gimanehong sakyanan sa may diversion road duol sa corner bypass road barangay Maa, Davao City pasado alas 2 sa hapon adlong Sabado. Giila ang biktima nga si Annabel Elizagake, 51 anyos, negosyante ug residente sa barangay Dumoy, Davao City. Sumala sa bayaw sa biktima, nagkaistorya matod pa sila sa biktima aron hulamon ang sakyanan sa iyang anak nga nakapark sa maong lugar. Gikakurat na lang nila dihang nakaduhog na sila og sunod-sunod nga buto sa pusil. Nauna siya atras sa mua, pag abot dito sa may gate din ha, ikalit lang nga nakadungog ni buto. Pila ka buto? Una na akong nadunggan, isa. Unya kalit na nasigindahan po, sunod-sunod na dayon mo to. Una na naog to among driver, nidagan dito. So, ang among driver jud mo nakakita sa gunman. Sumala pa, matinabangon ang biktima sa iyang pamilya. Pagkakilala na ko na siya, sir, buutan kayo na siya eh. Even sa mga trabahante na mo, mga kaubanan ako sa trabaho, pag walay makaon, pag siya dyan na ang naghahatag ng pagkaon. Sa investigasyon sa kapulisan, pagawas tumatod pa ang biktima sa compound sa usa ka supplier o container building. Magipanag-iyahan sa iyang anak sakay sa SUV. Dihang gipusil kini sa duha ka wala pa mailhang lalaki. Dayon miikyas gamit ang motor nga gimaneho sa laing sospek. According sa katong witness, ang duha man ang nipusil sa biktima sa passenger o sa driver side. Unya, pagkahuman nila og pusil, nay naka-standby nga motor. So sa pagkakaron, ginasubay pa nila ang ubang CCTV na basig pwede na tayo makuha dito na information. Nadala pa sa ospital ang biktima apan gideklara na kining dead on arrival. Usa sa mga ginatan-aw nga hinungdan sa kapulisan sa pagpatay, mao ang pagkalambigit kaniadto sa biktima sa investment scheme. Isa sa mga angle na ginatan-aw sa investigation kay katong involvement niya sa investment scheme dati kay agent man ni siya sa isa ka grupo sa investment scheme. And then ginatan-aw pud namo kung napud siya kalaban sa uban pud niya ng mga businesses. Wala pa'y pahayag ang kabanay sa biktima, apan panawagan nila nga makabot ang hustisya sa kamatayon sa biktima. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.